Nia ang mga maabtik natong tigbalita. Eli Tahan Langit Espina o Jolie Ann Villanueva. May adlaw mga kaigsunan kung Subuan. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa dakbayan sa Subo. Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headlines. City Treasurer's Office bipada og demand letters sa mga namatigayon sa real estate. 600 milyones kagahin sa dakbayan gipangayo gikan sa PhilInvest. Office of Muslim Affairs hitsas na sa mga kahimanan. Mga tubo sa patubig gihatag ni Mayor Rama alang sa busay. Mga programa sa gasa sa gugma palapdan pa. Mga kahoy sud sa proyektong syudad papanalipdan ni Mayor Mike Rama. Pagkasanto na ni Beato Pedro Calungsod dihangop sa mga Subuanon. Sitom, 62% lang ang nakuhang budget. Pilaman ang budget sa bantay dagat. O karon sa mga balita. Papayron gyud sa City Treasurer's Office ang 73% sa 244 ka mga kompanya o real estate nga namatigayon dinhi sa dakbayan sa Subo. Aniya ang report. Kini human masuta sa City Treasurer's Office pinaagi sa pagbukas sa ilang mga libro nga 66 ka mga kumpanya lang sa kapin sa 244 ka mga real estate developers ang nakabayad sa ilang buhis sa miaging tuig. Gibutyag sa hepe sa Examination Division nga si Julieta Cuenca nga miabot ang tax assessment kapin sa mga 102 milyones pesos apan 3.4 milyones pesos lang ang nabayaran. Kulang pa og 98 milyones pesos sa mga business taxes. Sa miaging buwan, kapin sa 1,115 ka mga pamatigayon ang wala makabayad sa buhis panahon sa renewal sa business taxes. Apan, nibahad ang tresurera nga si Ophelia Oliva nga gukdo nila ang wala makabayad. Gipanghingusgan sa Treasurer's Office ang pagkolekta sa mga buhis ilabi na sa mga magpapatigayon nga wala pa makabayad aron makabot ang 5.2 bilyones pesos nga budget karong tuiga. Nunot niini, gipadala na og mga demand letters ang kapin sa 400 ka mga magpapatigayon o 600 ka real property owners nga wala pa sad makahatag sa ilang bayronon. Mitataw si Oliva nga ang mga magpapatigayon nga dili mutagad sa mga demand letters ipadangat ngadto sa City Legal Office nga mamahimong hinungdan sa pagtakop sa ilang mga pamatigayon. Wala kini magpasabot nga luwas na sila sa mga bayronon kay aduna gihapon sila ay tulubagon sa kagamhanan sa dakbayan sa mga buhis nga wala nila bayri. Anda mo barog uban kaninyo. Analiza Bukikosa, Kabase. Gipangayo na sa dakbayan ang bahin nga 600 milyones pesos gikan sa PhilInvest. Aniya ang report. Kini human mahibaw-i ni Mayor Michael Rama nga ang PhilInvest nakabaligya og nakapaabang og mga condo units sa 40 ka ektaryang luna nga gidevelop sa kumpanya ubos sa joint venture niini sa Cebu City Government. Mitataw si Rama nga iyan ang nahinabi si Tristan Las Marias, Vice Presidenta sa PhilInvest, kabahin sa iyang plano sa paghangyo sa maong developer. Una nga investor nga misulod sa 300 ka hektarya nga SRP ang PhilInvest. Gitawag ang proyektong gipahigayon niini nga Sita Di Mare. Naglangkob kini sa pagpatukod sa unom ka mga medium-rise residential building ug 4 ka hektaryang parke sumala sa nasabutan tali sa dakbayan. Subay sa joint venture contract, makadawat ang kagamhanan matag tuig og 10% nga bahin sa halin sa mga condo unit. Gitakda nga ang maong halin gamiton sa pagpatuman sa mga proyekto ni Mayor Rama kansang 2012 budget, dako ang nalaslas sa konseho nga kontrolado sa buot moatbang niya sa sunod tuig. Lakip sa mga proyekto ang drainage construction, pagpabalhin sa mga informal settlers, pagpalambo sa kalinaw ug kahapsay, ug pagpahimutang og mga closed circuit television camera sa mga kadalanan dinhi sa dakbayan. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Hitsas na karon ang Office of the Muslim Affairs sa mga gikinahanglan nga mga lamesa, lingkuranan og aircon. Salamat ni Mayor Mike Rama. Aniya ang report. Human nga nasuta mismo ni Mayor Rama ang panginanglan sa buhatan sa Office of the Muslim Affairs kun uma dihang tuyo kining niduaw alang sa usa ka kalihukan.
Gipangitaan gidayon kini og solusyon sa iyang mga sakop. Gitugyan o gidawat sa mga opisyalis sa UMA ang mga gamit o kahimanan nga gitunol nila mismo ni Mayor Rama. Naglakip kini sa upat ka mga bag-ong air conditioning unit, usa ka set sa conference table o mga lingkuranan. Gipasalamatan ni Dato Malo Manunggiring, Direktor sa National Commission on Muslim Affairs, si Mayor Rama sa iyang pagpakamana sa mga panghinanglan sa ilang regional nga buhatan dinhi sa Dakbayan. Maayo kayo ang dagan karon sa relasyon tali sa ilang buhatan ug sa opisina sa mayor nga aduna gayoy gitudlo nga point person. Si Henry Tumalabkad nga maoy mo pahiluna sa ilang mga panghinanglan. Gibutyag ni Tumalabkad nga mainiton kaayo ang suporta sa mga Muslim, hilabi na sa mga kalihukan sa Dakbayan nga nakita sa miaging kasadya sa downtown diha sa Colon area. Diin libuan nga mga Muslim traders ang misalmot sa parada. Dugang niya nga suportado sab sa mga Muslim ang pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw. Diin nang gilabot usab sila sa pagbantay ug pagpanalipod sa Dakbayan, hilabi na sa hulga sa kalinaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alang sa atong mga kaigsuunang Muslim, Assalamualaikum. Andam mo barug, uban kaninyo, Eli Espina. Gitunol ni Mayor Mike Rama alang sa Barangay Busay ang mga tubong gamiton haron ang patubigan maabot na sa mga halayong kabalayan. Ani ang report. Ikalipay sa mga opisyales ug lumulupyo sa Barangay Busay ang paghatag kanila ni Mayor Mike Rama sa mga tubo kung GI pipes ug mga nirolyong hose nga diguma nga gamiton nila sa ilang patubig sa barangay. Mibalor og sa kamilyon ka pesos ang mga gamitunon unya sa maong patubig nga gihikay sa opisina ni Konsehal Lea Juano Hapson. Gidawat nila ni Kapitan Yuri Sanchez gikan sa mayor ang 50 ka mga dagkong GI pipes o 14 ka mga nirolyong hose. Gamiton kini sa pagsumpay sa mga linya sa tubig aron dili na makasinati o kakulang sa tubig ang mga lumulupyo sa barangay tungod sa pagkalisod pagsaka ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Sa gipadayag ni Yap Yuri Sanchez, dako kaayo nga mihuras nga ilang nadawat o mapasalamaton kaayo sila sa mayor kay dugay na kaayo silang nagindahay nga makabato ni ini aron mapaugmad pa nila ang ilang patubig. Matod ni Sanchez, gamito nila ang mga tubo sa pagsumpay gikan sa tinubdan sa tubig padung sa layo nga bahin sa komunidad ug ang mga digumang hose sa pagsumpay na ngadto sa ilang mga panimalay. Og mahuman na unya ang proyekto pagatawagon nila kini nga Spider Waterworks gikan sa inspirasyon sa spider web approach nga pamaagi nga gibatunan ni Mayor Rama sa iyang pakigtambayayong sa pribadong sektor sa pag-abag sa pagpangalagad sa katawhan. Buot sa mayor o sa mga opisyalis sa Busay nga masugdan gilayon pagtrabaho sa kontraktor aron masumpay na og maalagaran na nila ang taga Busay. Ilabi na sa mga napuyo sa taas nga bahin nga dugay na nag-antos sa kanihit sa tubig. Anda mo baro uban kaninyo, Analiza Bukikosa, Kabase. Palabdan pa o pangihusgan pagani ni Mayor Mike Rama ang kalihukan o mga programa nga ubos sa gasa sa gugma alang sa mga street traders sa Dakbayan, ilabi na sa mga anaa sa downtown area. Aniya ang report. Gipahigayon na gani ang gasa assessment and forward planning pagka Pebrero Gs aron sa pagpangita og mga pamaagi alang sa pagpalambo sa kasamtangang sitwasyon sa mga gagmayng magpapatigayon sa kadalanan. Naglangkob kini sa mga street traders sa downtown ug uptown areas. Nasuta sa mga gisaligan sa mayor sa kalihukang gasa nga kinahanglan ipatuman ang mga polisiya og balaod nga tukma haron ma-promote sa social justice ug mahatagan sila og disente nga palibot ug dignidad alang nila. Namugna ang gasa ubos sa konseptong public-private partnership nga kanunay giduso ni Rama nga makigpagtimbayayong sa pribadong sektor alang sa kalambuan sa Dakbayan, lakip na ang mga gagmayng magpapatigayon. Gitataw ni Mayor Rama nga buot nga makatagamtam og kaharuhay bisan sa hinay-hinay lang nga mapamaagi ang mga namatigayon bisan kung sila nag-opisina o nangatubang sa ilang mga customers sa kadalanan. Nalambigit sa gasa nga gimugna sa mayor ang SPEED, CITOM, City Health Department, Task Force on Anti-Medicancy, Department of Trade and Industry, mga non-government organizations o mga representante sa pribadong sektor. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran.
Giauhag ni Mayor Mike Rama ang buhatan sa DPWH nga tarong na ang nagkagusbat nga dalan sa SRP. Kini ang report. Wa na gyud mahimuot ang mayor sa kahimtang sa South Coastal Road sa SRP sa matag agi niya dito, ilabi na gikan sa viaduct tungod sa Ermita padung sa Talisay ug pabalik nga lupig pagani ang surface of the moon. Labaw pa nga kadaghanan wala makahibaw ug makasabot nga katungdanan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH ang katunhayan sa mao mga dalan. Kanunay na sa makadawat ang opisina sa mayor sa mga yangungo o reklamo kabahin sa kahimtang sa South Coastal Road diin mabatyagan ang mga dagko na kaayo nga mga lungag. Uban sa pag-auhag nga tagdo na sa DPWH ang mga dalan sa SRP, gidani niya ang District Engineer nga si Nico Medes Leonor nga butangan og pahibalo dito alang sa mga motorista nga ang road maintenance ila sa DPWH. Gipahibaw ni Leonor kang Rama nga may pundo alang sa rehabilitasyon sa kadalanan sa SRP apan wala pay gikatakdang implementasyon niini. Nasuta nga sa pagkakaron gitapakan lang og yuta ang mga lungag sa mga dalan sa SRP alang sa kasamtangang pagsulbad sa problema apan kini mabanlas lang human mubuhos ang makusog nga ulan. Nanginaot si Mayor Rama nga lihoko na sa DPWH ang pag-ayo sa South Coastal Road ug sa mga kasigpit nga mga dalan sa SRP. Dili lang kay makahatag kini og hapsay nga pagbiyahe alang sa mga motorista, malikayan sab ang mga disgrasya nga nanghitabo na gani tungod sa kinalit nga mga paglikay o paghunong sa mga sakyanan sa mga dagkong libaong. Anda mo barukuban kaninyo, Farlash, Segovia, Asenas. Sutaon ni Mayor Mike Rama ang mamahimong madangatan sa mga kahoy sulod sa proyektong syudad. Samtang gipahinumduman niya ang DENR nga buhaton ang ilang trabaho. Aniya ang report. Daan ang gibarugan ni Mayor Michael Rama nga panalipdan sa kanunay ang kalikupan ug nga buhaton ang tanan na dili maputol ang mga kahoy kung may ipahigayon nga mga kalambuan. Sama sa nahitabo sa mga kahoy sa Plaza Independencia panahon sa pagbuhat sa subway nga sumpay sa SRP. Gitransplant kini og nagpabiling buhi hangtod karon. Sa gikatakdang proyekto nga syudad sa Barangay Apas, diha sa kanhiluna nga giokupahan kaniadto sa Cebu International School, buot sa mayor nga masiguro sa DENR o sa developer nga dili mapatay ang mga kahoy ug kung mamahimo mapabilin pa kini sa ilang nahimutangan. Gipadangat ni Konsehal Nida Cabrera sa konseho ang pamasangil nga putlon sa developer nga 5th Avenue Property Development Corporation ang halos 90% sa mga 300 ka mga kahoy sa maong project site. Mahinumduman nga nipasalig ang DENR sa public hearing nga duha na kabulan nga nilabay nang ipan-transplant ang tanang mga buhing kahoy nga maapektuhan sa proyekto. Mipasangil sab si Cabrera nga walay plano ang developer nga mopahimutang og sewage treatment plant nga gikinahanglan ubos sa balaod sa mga proyektong kapin sa 2 hektarya nga gidak-on. Matang kini nga ipasuta sab ni Mayor Rama uban sa iyang pagpahinumdum sa DENR nga buhaton lang nila ang ilang trabaho sa paghikay sa mga papeles nga giduso sa developer sa ilang buhatan. Anda mo barug uban kaninyo, Lovey Villanueva. Dakong pagkapiang sa sitom o sa kahintang sa trapiko nga ang budget nila 62% lang ang natugutan sa konseho. Kini ang report. Gilauman nga walay matukod nga bag-ong terminal alang sa mga PUJ diha sa habagatang bahin sa Dakbayan ug dili usab madayon ang pagbato niini og bag-ong impounding area diha sa SRP human gilaslasan sa konseho ang gisugyot unta nga mga gahin niining maong mga proyekto. Giduso sa sitom ang gahin nga mikabat dulan sa 315 milyones nga naglangkob usab sa planong pagpamalit og mga bag-ong sakyanan nga alang unta sa operasyon sa sitom og mga dugang towing truck apan 193 milyones lang ang gipalabang sa konseho. Giasoy ni Atty. Rafael Yap ang hepe sa sitom nga laraw unta nga matukod ang bag-ong South Terminal human gisugyot sa usa ka pagtuon ni adtong 2003 nga nanginahanglan ang Dakbayan niini aron mapahapsay pa ang intercity travel sa mga PUJ og gigahinan unta og 50 milyones apan gisalikway kini sa konseho. Nagsugwak na ang CityLink Terminal diha sa N. Bacalso Avenue busa gikinahanglan ng adunay tukuron nga laing terminal. Gitataw usab niya ang panginahanglan sa pagbaton og bagong impounding area diha sa SRP tungod kay dili na luwas ang mga sakyanan nga nahimutang sa kasamtangang impounding diha sa Block 27 nga gihimong temporaryong gipuy-an sa mga Mahiga Creek settlers.
Gitugan usab ni Yap nga aduna sila is gisugyot nga 17 milyones pesos nga gahin alang unta pagpamalit og 5 ka mga bag-ong patrol vehicles nga balor og 5 milyones, 2 ka towing truck nga balor og 10 milyones og mga motorsiklo, usa ka van alang sa ilang operasyon. Kinahanglan gayud usab ang mga towing trucks tungod kay nagdepende ra ang sitom sa pribadong kompanya sa pagbira sa mga sakinan nga nakalapas sa trapiko nga mao hinungdan nga ubos ra usab ang kita sa maoong buhatan sa niaging tuig. Base sa accomplishment report sa sitom, adunay 61.3 milyones lang ang kita niini sa miaging tuig. Diin 663,410 ra ang abot niini gikan sa towing fees. Diin ang dako nga pahat gikan sa mga parking fees nga niabot og 34.3 milyones apan gikunhuran og 1 ka milyon ang maunggahin alang unta sa pag-imprenta og mga citation tickets. Bisan sa maong paglaslas, gipasalamatan lang gihapon ni Yap ang konseho kay gibinlan sila og 2.16 milyones nga budget nga alang sa pagpaayom sa ilang gubaona nga building aron makahatag sila og komportable nga opisina nga alang sa ilang mga kliyente. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Gihangop sa mga Subuanon nga masanto na si Beato Pedro Calungsod. Lakip na sa mga lokal nga mga leader sama ni Mayor Mike Rama. Kini ang report. Usaksi unya puhon ang mayor uban ni Governor Gwendolyn Garcia sa gikatakdang canonization sa Bisayang martir nga si Pedro Calungsod sulod sa Vatican City dito sa Roma karong Oktubre 21. Ikaduha, ang tawgon unya nga San Pedro de Cebu nga Pilipinong santo sunod ni San Lorenzo Ruiz de Manila. Formal na unya siyang ilhon pinaagi sa Santo Papa nga si Benedict XVI. Himuon sab unyang patron si Beato Pedro sa mga kabataan. Panguluhan ni Arsobispo Jose Palma ang delegasyon gikan dinhi sa Sugbo uban sa Archbishop Emeritus nga si Ricardo Cardinal Vidal. Gipasalig ni Mayor Rama nga walay gasto ang kagamhanan sa iyang pag-uban nila Palma, Vidal o Garcia isip amahan sa dakbayan sa Sugbo. Apan, gibutyag niya nga abagan sa kagamhanan ang katawhang Sugboanon nga buot mo saksi sa talagsaong canonization pinaagi sa pag-andam sa SRP nga asa ang kadaghanan mamahimong magtapok ug magsaulog pagkahuman. Gitahasan ni Rama ang Cultural and Historical Affairs Commission nga manginlabot sa mga pagpangandam ug sa pagpahigayon sa kalihukan nga malakip sab unya sa kasaysayan ug kultura sa dakbayan sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Nakahibalo ba kamo kung pila ang giuyunan sa konseho alang sa budget karong tuiga sa Bantay Dagat? Kini ang report. Way bisan usa ka dako gikan sa kapinunta sa 9 milyones pesos nga gipangayo sa Cebu City Bantay Dagat Commission. Kinahanglan unta kini alang sa Personnel Services Office supplies og mga kahimanan nga magamit unta sa ilang pagpatrolya sa kadagatan og market denial operations sa maong opisina. Bisan pa man sa kakuwang sa budget, mipasalig si Ranolfo Sibusa, ang hipi sa Bantay Dagat, nga dili kini makababag nila sa pagpadayon sa ilang pagpangalagad. Gani bag-o pa lang nakasikop ang Bantay Dagat og mga pinabutang mga dagkong isda og napugna nila sa pagbaligya unta ngadto sa mga pumapalit sa mga kamirkaduhan. Sa tuig 2011 dulan sa 5,000 ka kilo nga mga isdang dagko ang nasakmit sa Bantay Dagat kay nakuha man kini sa mga kadagatan sa illegal nga mga pamaagi sama sa paggamit og mga dinamita og cyanide. Mikabat ngadto sa 537,000 pesos ang tanang mga nasikop nga mga isda sa miaging tuig matod ni Sibusa. Bisan sa kalisod karon sa kahimtang sa Bantay Dagat, hangyoon ni Mayor Mike Rama ang pribadong sektor pinaagi sa iyang igagaw nga si Ernesto Rama nga nangalagad isip Bantay Dagat Advisor o Legal Counsel nga maabagan ang katuyuan sa Bantay Dagat. Andam mo baruguban kaninyo, Fermin Gomez. Makahuluganon alang sa mga Subuanon ang pag-ilanaon niya kang San Pedro de Cebu. Nga naman, o kinsa man si Pedro Calungsod. Ilhunta ang ikaduha na unyang santo nga Pilipino, gikan kang Monsignor Ildebrando Leison sa Commission on Blessed Pedro Calungsod sa Archdiocese of Cebu.
Now, it's a process, of course, perhaps a long process. First, one has to be a candidate for beatification, no? That you be declared by the church officially as having lived a good Christian life, and that your life is a good example to the other members of the church. No? That's what we call a beatification. Of course, it is not sanctioned to everyone in the church, but for example, for Blessed Pedro, to the Filipinos, and for those mga private niya nga mga devotees, no? It's not sanctioned for the entire church. Unlike the canonization, when the Pope declares using his infallibility that this person is in heaven, he is a saint, and therefore he sanctions veneration to kalungsod for the entire church. Now, sa case ni Blessed Pedro, there has to be a miracle. It is something like, so to say, a divine sign of approval, or a sign indeed he is. No? And what do we call a miracle? Something supernatural, beyond scientific explanation. Now, in the case of Blessed Pedro, for a miracle, sa iyang beatification, we need only to prove that he was a martyr. Because not anyone can be a martyr. Martyrdom is a great grace from God. If you die a martyr, then that's already the miracle. But we have to prove if he was a martyr or not. How? First, he must have been killed because of his faith. In the case of Blessed Pedro, he was killed because he was a catechist. He was identified as somebody who helped in the baptism, who gave catechesis. And as a matter of fact, after he was killed, the assassin destroyed the crucifix. No? So the hate was for Christ, and because this boy, Kalungsod, represented Christ, he must also be destroyed. And this time, we don't have to prove about his martyrdom because that has already been proven for the beatification. This time, something else. In our case, nagakita tao kanang a very extraordinary phenomenon. In the case of a patient who was in coma. There are different stages of coma. And kini isang a patient, they call it, there is a way of measuring the coma, the deepness of the coma. It's called the Glasgow scale, Glasgow coma scale. And the scale, that score was 3, meaning to say, that's the lowest. Meaning to say, the eyes would not respond anymore. There's no more speech, and even if you pinch the patient, no more response. For them, it was good as dead, but it's not dead because there is still a little brain activity. And the doctors would say that if ever a patient recovers, it will take a long time. It's very slow, weeks. And then if ever the patient recovers, dunay mga sensory motor deficits, some vegetable baka something wrong because the brain has been impaired. No? In this case, after Kalungsod was invoked, in just a matter of 4 hours, the patients recovered slowly, of course, and there was no trace at all. It's interesting to note that Kalungsod died about 17 years old pa siya, no? And yet at that age, he already lived his faith to the full. That's why we can even say God saw it that it was already the right time to harvest Kalungsod, because at 17 he already knew the faith. When we say he knows the faith, he was a catechist. He didn't only knew the faith, he lived the faith. No? He didn't only live the faith, he shared the faith to others. He did not only share the faith, he died for that faith. These 4 things, which all of us should be willing to do also, of course, with the grace of God. No? It's a challenge for everyone, not only for the young people, but also for us who are not anymore young or as young as the teenager Kalungsod. No? Because everyone has this common vocation as Christians or as Catholics, that we have to become saints. Otherwise, what are we here for? No. And when we say we are to be saints, that means we have to be in heaven, and only the saints are in heaven. Okay? And these are the things we get from Kalungsod, no? Living the faith, standing for the faith, no? Because many of us may have gone to Mass every Sunday because we have to go to Mass on Sunday, but have we learned anything
no? Or even as priests, we can say, have we also reflected on the Gospels so that we can feed the people well as they should be fed? Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuoran, kun sa bakak giluiban, sa panaghiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kung sugbuanon maayong adlaw. Gideklarar na ni kanhi kongresista Tony Cuenco ang iyang pagpakig-abin kang Mayor Michael Rama ug buot kining moalagad og balik sa South District isip kongresista sa Dakbayan sa Sugbo. Gisundan kini pinaagi sa pagpakig-abin ni Konsyal Edgardo Labella nga buot usab nga moalagad sa Dakbayan isip Vice Mayor ug lig-on nga katambayayong ni Mayor Michael Rama. Ang kaatbang ni Mayor Michael Rama na mahayag nga kini mangampanya aron walay mga kandidato nga mukuyog kaniya sa sunod nga piniliay tungod kay sigurado kining maparot atol sa eleksyon. Apan ang mga nag-unang mga political personalities nga nakig-abin kang Mayor Michael Rama nagapamatuod lamang sa kahuyang sa iyang mga pamahayag. Ubot subayon ang talaan sa pagpangalagad ni Tony Cuenco sa Ubos Bay Balaoranan. Siya ang usa sa nangamahan sa Local Government Code of 1991 nga mao ang kuda nga gisubay karon sa mga local government units sa tibuok Kapupud-an. Usa kini sa mga landmark legislations sa panahon ni kanhi Presidente Corazon Aquino. Sa iyang pagpakigbisog batok sa druga, si Cuenco nangamahan sa Dangerous Drug Act of 2002 ug sa Republic Act 9165, an act creating the Barangay Anti-Drug Action Committee. Si Cuenco nang limbasog usab sa kaso ni adtong Shabu Laboratory sa Dakbayan sa Mandawi. Diin si Calvin Tan nag-extradite gikan sa Hong Kong na konbikto uban sa iyang mga kaubanan. Si Cuenco usab ang author, sponsor ug nanalipod sa Anti-Terrorism Act of 2007 ug ang Baseline Law of 2009. Samtang si Konsyal Edgardo Labella, usa sa mga dekalidad nga magbabalaod sa Dakbayan sa Sugbo, nga wala sukad malambigit og anomalya. Iyang gipanalipdan ang iyang integridad nga sulod sa dugayng panahon iyang giampingan gikan pa sa mga panahon nga siya nahimong director sa buhatan sa ombudsman. Ang iyang prinsipyo alang sa limpyo nga panggobyerno ug ang iyang pagkamatinud-anon mao'y nagasilbing gabayan sa iyang pagpangalagad sa katawhang Sugboanon. Sa konseho, iyang gipangamahanan ang gipasar nga Comprehensive Anti-Smoking Ordinance of 2010, Code of Ethics of Cebu City Employees of 2008, Cebu City Mining Ordinance of 2007. Mao kini ang pipila ka mga dekalidad nga mga balaudnon nga gipasar ni Konsyal Labella. Si Tony Cuenco o Edgardo Labella mao'y puwersa nga nakahatag og dugang kusog ug magsilbing haligi sa bag-ong grupo ni Mayor Michael Rama. Ang grupo ni Mayor Michael Rama mao'y grupo nga andam nga mobarog, nga tinuod nga moalagad, apan mainampingon nga madalipod alang sa tanos ug limpyo nga pagdumala sa gobyerno kon good governance. Dili sama sa kaatbang sa mayor nga buot lamang magpasubli aron lamang pildihon si Michael Rama ug modaog ang iyang mga kaubanan. If this is basically their intention, then they are primarily off tangent. Atong atangan ang sunod nga mahitabo. Kinsa kaha ang personalidad alang sa North District sa Dakbayan sa Sugbo. O gikan dinhi sa Balay Lungsod sa Dakbayan sa Sugbo, kini si Ellie Espina. Ug ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay, uban ninyo sa Pagbaho!